Nalit na ko papaload pang sir na ho. Sa dugay-dugay man kay 15 lagi ning abot. Dani nanay bitaw griglas paan na ho. Dahil mo dyan na din na makalimutan. Hilak lagi ko uli ko na to. Hilak ko. Natupad ko natutong nga ko. Di na ako magpasado mga nainga ng eskwela kay karang di lagi kapugang ng mga kondaw sa garigla. Mo dyan na hindi na makalimutan guys sa katong grade 6 panza. Dapat ikas lagi padupapid mi. Kaya minagdagsundang hapon. Punta cross. Wala bro. May ka lagi lupa. Buwaran sa ubay. Hindi mo man kreti. Hagi. Taong tag-skill. Pinilit ko. Pait pas panyaman. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na po din si Flor de Lisa. Abel, 30 na karon guys. Adi pa ko sa Cebu karon. Kayo ko kauli. Update mo sa ang sakit karon guys. Salamat Ginoo kay karang okay na ko. May nalaman dyan. Day guys, kaning ang video karon. Kanang special nga video para sa ang GC sa PES Elementary School. Salamat ka sa among admin na naging muli. Salamat po sa pagkanang pag-add na ho. Kuan day kanang shout out day ko sa among admin kang Akaso Amora aton bandibas. Naman ni sa among admin ja. Nagbasa ko ganina sa among kanang kuan among GC. Kanang naparusahan ni pagkano sa atong maestro kay kaning among kaagi ni sa among kanang maestro sa grade 6 pa. Nga din sino na makalimutan ang sa imo ipare-ride ka og 500 pieces. 500 nga written ito sa lumpad kay nga naman na sir unja kanang ay po ko kang Ma'am Cynthia. Hello day ko kang Evelyn D. Anyas ko. Hi mate. Salamat sa kanang kanunay pag-message sa pagtanaw sa mga vlog. Tsaka ni po sa guys, sa parusahan ko na po sa ni sir, isang kwanta ni gipakngan ko no si Ja. Kay grabe ka mong maestro lagi ka. Mamakong Ja, magmukalukod. Tsaka kanang agang shout out guys, katurang mga ka-chat ganina. Hi, kang Ma'am Prese Margaretes nga nasa lang nasun. Mao ni pinaka kuan pinaka-high na, reach na ni siya nga classmates. Diyan mo ni among valedictorian guys sa among panahon sa una. Diyan hilo po ko kang Rupina, arabzi kang kagamay sa una. Dahil karon dakit na ka. Rupina Romanelius na naas siya sa Davao. Diyan pod kang Fik Botihen. Salamat Ped, gusto rin din siyang mag-meet na sa una. Gusto dyan mag-vlogos, tagbilaran dyan. Gusto ko naka-ato kay nalagay mo na nga COVID. Isid lagi magsuri-suri lagi. Diyan. Ilo po ko kang Felix Dapiton Butkon. Bali po kagbaldun kasi tingon dahil ka kay grabe sa kakalangasan ito karon lang siya kung nagaraan yapon ka. Ita joke lang ang hamit ha. Magyapon ka no, di ko magyapon ka na outro. Dara gyapon ka kaadson sa. Ay po ko kang abili ng mulihon. Nga naasid sa baka. Diyan. Ako ban guys, next na naman po. Arong ka nang napupukoy siya tao sa sunod dyan. Kani ang video guys, haning kaagirang zining ka, di na makalimutan sa tibok ng kinabuhi. Kay tagad lagi ni Sir sa una, palood ko ni Zan, nila na yung takang naglasang paa. Kay nalit ko. Diyan, nakangin na po sila ni guys, kay nagkatulaging atong project sa una, nag-project matagdaybay bitaw. Diyan. Ang huwa magkukuan ka nang nay. Sayan na ng bugang. Kaya mo ito yung gimos. Ang bay katong bugang sa unang. Kay ipakamot pa minta tayo una. Kaya gabutan ko kala city dito bang bukos basak. Kaya magkamot mo din na sa unang sa eskwela. Kaya pakamuto nun sa mga katay. Kaya hindi naman lagi sa masuho. Diyan. Kita mo ko sa bugang di. Saka-saka pa ko sa bugangan. Huha pa ko bugang. Ito di pangatlan ako. Diyan. Nauhay ka sa kusko. Nalit suko. Niapod suko mga 8:15 siguro. Lagi paluhod ko. Diyan guys, atong time magidugo ko. Bansag ka para mo. Karon nananahan mamut ko pero sa una ara dyan ang uwawa. Kaya sa una daga naman ko pagka grade 6 14 may edad.
magwa mo ko dito kaadso kay nalit na mag-eskwela kay mama na gito ipabantay kung basa. Ako mo to makatol sila kung direct to grade 6 dagan ako. Ang dagahanan ako. Uyab 6 pa. Ireklaman ko sa kay di man lagi may panakin sa lola sa una kay may matos siya na cancel ko na napkin. Hindi pa palitod napkin. Kaya ipa kanang pasadora bitaw kanang sa kuha rin ang apiliun dyan more na napkin dyan naliit na ako papaload pang sir na dyan dugay-dugay man kay 8:15 lagi ning abot dyan ni nanay bitaw griglas paan na mo dyan na di na makalimutan hilak lagi ko uli ko na to hilak ko dyan natupad ko natuto nga kuan nanay di na ko pasador mga naingan ang eskwela kay di lagi kapugang ng mga oraw sa garigla mo dyan hindi na makalimutan guys sa katong grade 6 panza dapat ikas lagi pa di pagod ni kaya mo nagdagsong daw tapo na rabagan sila padupa kana pang sila green bulo ang bulo ang bulo ang padupa daghan gadusukog ka nang na experience sa maestro bisan pa man nga to sa ka-stricto guys na kasalamat po ko ni Jack kay disiplina ba sa po to kumbaga disciplinarian siya nga pagka maestro nakasuwat po ko mga 100 times mainga na suwat balik-balik Jack bisag sa nagsuwat sa suwat na sangan bisag ta 100 times sa digsa lamig ang agi balik-balik suwat sa 500 pangbalik suwat mga kasi ang agi mga itik balik nagsuwat apin po kong pakong katong kang ibilin anyas ko yung sa ipaknan sa apin po katong pakong kay nagpakong sa usa kasag usa kay 125 man tak lagi katong winter sa yawas sungay-sungay lagi dyan sinuo ko sama ni guys sa kanawana na shout out ha next napod nga vlog. A few moments later. Tapos na nalipay ka ko guys kay makita-kita na may puhon-puhon no kita-kita may bisan man sa satra karon kay naman lagi manuray COVID at least like kanang binelo ay mi mga salita o istorya sa kanang mga batchmates nga di jud ko kalipat kay naadyo ko'y memory nga di ko makalimot danang ang pagka elementary sa putlong kam kay disiplina mi o yan na ako dadto guys grade 6 graduate ko grade 6 14 ang edad so kana sila karon mamang ko nag 2 years tawag guys tugod na ko puto nagambugo kana sila mga bata sabi na lang mga ubang mga bright grade 6 sila unja gilang edad 11 pa kay ba ko kinsa na i-mention mga bright diha kana si Ma'am Tracy kana sila Ma'am Cynthia ako sa una kay magpa kung ba ko mapakilid naman lagi kanang lagi luoson tag forma mo jutoy di jud na makalimtan nga nahitabo na sa pagka grade 6 mo to nga ako karon excited jud ko sa mong GC na apil ko karang jud ko kadagan ka jud experience sa grade 6 lahi ra ang experience sa pagka high school ko kaysa katong grade 6 pa ko kay kanang sa grade 6 kay murag kanang lisod na bag imong mahanahanaan pero kanihang kaagid jud ko makalipat kay daga naman ko pagka grade 6 dili pud ka maka naman sa imong project pwede naman yun matutang project sa una di ko magdugay jud to nga hanaman pagka di jud ka graduate to go kay project pero arang lami aga mong kuan dadto mura kadaag to gamong putlong kam datong panahon na kay naghimo man si sir dadto kana mura bitag chocolate hills sa ipamutang to mga bay grabe lagi tong maestro halagi kay yung ko nga sus sikat-sikat po gamang putlong ng itong mga panahon na kay may moda o na yung mga kundisok sadyaw, arang lamian, salag lami ka itong plastal kana mga program inuo ko na itong lamian kana like ko katong grade 6 na katong high school na ko kay moda mudo ang malipod na sa mga elementary katong high school na may grade 6 high school na ko mga tumang sukos putlong kay mamang zay mong gigikanan kana bitong na mag-program kay mamang hodad to kay kung anong pwede ang manipod ng eskwela kanang mag-closing na sa tuig na si program no kinalami anjud ag stage arang lami kay grabe jud to sa nga may bilib ko jawa na ra ba jud sa kanang padadam ko laman jud sir ja. A few moments later. Unja guys sa katong uban next na lang
Good. So, sa mo pangload ha. Katang mga wanahingan li kay sa next na lang po na nga vlog kay. Tas na. Kapusan mo sinutan ang mga kondani. Unsa kay salamat kadto sa inyong mga isang pagsuporta sa mga videos. Unsa. No skip ads. Salamat. Sa pa nakasubscribe. Flor de Lisa Burato. Thank you so much. God bless. Bye-bye.